Ay gikalag man ni. Mauni ang mga pulo nga atong madungog labi na ko ang sakop sa atong panimalay magkasakit-sakit. Apan ato kunong susihon ang balaang kasulatan kung makahimo pa ba ang mga patay pagpanghilabot sa mga buhi. Basahon nato ang Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 hangtod sa 6 nagaingon, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hingkalimtan, maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina, nawagtang sa kanhing panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga gibuhat ilalom sa adlaw. Apan anaay mga tao nga makaingon nga nakita niya ang espiritu sa taong namatay. Ato kunong tan-awon kung espiritu ba gyud sa taong namatay ang ilang nakita. Basahon nato ang kaduang Korinto kapitulo 11 bersikulo 14 nga nagaingon, ug kini dili ni kahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Dili daay kadto espiritu sa mga taong namatay ang ilang nakita, kundili kadto mao ang yawa nga nagatakuban ingon nga espiritu.